Bilis, ang bata ito, bilis! Bata hilak oy! Huy! Sir ta ay?
Ilan ang bata, bilis! Hoy! Bilis! Hoy! Ito ka mabantay-batay. Ikaw ba? Bilis! Hoy!
Ilang ng bata ba? Ilang! Mag-cellphone ay! Sumunod sa mama na ha, sila ang cellphone wala ka.
Eh. Go. Tamnang pwede kon. Lang hoy kamuti. Lagi. Hello, baby. Oh. Hi, Gabby. Hi, come on. Ding, ding. I got everything. Happy, dog. Happy, today. And make it all and down. Happy, dog. Papa, tanong mo na yelo nga lang pa. Ha? No, ay yelo nga langaw. Hilo? Oh, ay yelo ba? Nadi, yelo nga langaw pa? Karon ba ko kita? Basig makahilo ni Papa. Hilo. Yelo nga langaw ba? Oh. Makahilo niya. Ning tugpa sa usamad. Yay. Ibo mo. Basig makahilo to. Yung bagong hindi ka. Hilo globot? Yelo og now. Ha? Yelo og now. Hilo globot tay. Oh, yelo sa glubot. Ala, 3 lang ni tan sa kuning papa. Naglag ba gid? Oh, Yan na video. 3. Ayang kay Tichang papi kay. Bisa mo maglis pa kada kasi balibo ko. Ano ka na?
na ng rikon balik. Kamuti, brangtoy. Wala, putla pa. Ako binagtanong mana. Uy, uling, uling, ayo.
Mama to. Try. Ano na karay? Hoy. Balik ako eh, patutoy kong baby. Ah! Naningaw sa balay. Siya! Alam ko na kong bibi. Naningaw ko niya. Ano siya? Di, balik ako ron. Ano man? Magpatutoy ko baby. Tapos ganggang dito. Kainit ka dong. Uy, diri na akong takadapit. Oh, Oh, may init ko din. init. Uy, diri oh. Patutoy ko. Ay, ito kaya diri be. Kuti igang ka be.